nag-ungong na sa approval, posibleng approval diha sa atong Senado ang absolute divorce bill dinhi sa Pilipinas na ay nangalipay na asay ni supak. Nganong naa may divorce bill ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang nasod sa tibuok kalibutan naa nagyoy divorce bill. Ngano man tungod kay dili maagwanta ang kasakit ug ang kalisdanan nga nasinati sa usa or sa duha ka mga magtiayon sa bana o sa asawa or both. Dili ganahang magpuyo nga naa ang kasakit. Mao nang mag-divorce unya mangitag laing kinabuhi, either magminyog lain na sad, or magpuyo nga mag-inusara kay di man day kaya ang kaminyoon. Lingay mong tupad ing namoabil ka ng divorce. Ing nakuno ba? Namoabil ka, divorce. Ang style ni Kristo, iyang gisusi ang sinugdanan. Dili kay mutan-aw ta sa present situation, susiho nato ang sinugdanan. Kay ang problema man God sa kaminyoon nga bati kayo inig abot na gid sa aktual nga pagpuyo tungod kay dili maayo ang ilang sinugdanan. Gihiusa ba sila sa Dios o gihiusa sila sa ilang kaugalingong gusto? Mao nay unang pangutana, kinsa may naghiusa nila, ang Dios o ang ilang gusto? Kung ang Dios gani mo'y naghiusa, pasabot dili na buwagon og tao. Kanus aman ta hiusahon sa Dios? Kung magminyo mo lalaki o babae nga una mo nagtipon, una mo nagsex, gikasal usa mo sa simbahan. Maunay usas mga timaan nga gihiusa mo sa Ginoo. Kana bang wa gyud mo nagsex, unya nagpakasal usa, una nagtipon, nangandam usa, una nagtipon, why sexual activity? Nilingay mong tupad ing naingon ana ang inyong background. Kung naa gani sexual activities nga nahitabo, labi na gyud og mabdos ng daan ang babae, pagbinyo, question mark na siya. Dunay duda nga dili tinaw, dili hingkod, dili honest ang iyang desisyon nga magminyo, dili Diyosnon kung dili tawhanon. Pasabot, gilabanan na lang niya ang kauwaw, ang kapit patalim, bisag wa tatoy ganang magminyo, pero unsa omang namabdos naman, kapit patalim na lang gini, kay uwaw kayong kinabuhi, or hadlok, na hadlok na bunogon sa ginikanan, or patyon baka sa ginikanan sa babae. Ana. Niya, gihiusa na sa Dios, wa na. Kay dili naman Diyos nun ang ilang panagminyo. Ambot, pila kabuk nato dinhi nanimba karon, apil na ni mga online nato nga mga parishioners nga naminyo sa Diyos nun gyud nga paagi. Kanang wagi sexual activity, nya nangandam gyud, nagampo gyud, o nya nagminyo dayon, pag humanag kasal, una pa sila nag-honeymoon or naghimo sa ilang marital act. Congratulations. Mao na ang atong simbahan mitugot og declaration of nullity. Unsa man ang declaration of nullity? Kung bati na kay inyong kinabuhi karon, susihon ang sinugdanan before and during sa inyong kasal dito sa simbahan. Tinuod ba nga mature ang inyong hunahuna?
Kung napugos lang ka, pwede na tong i-declare nga invalid inyong kasal. Ug maunang panahon na nga wa ta mo violate sa gisultis Ginoo kung dili ato lang gitagaan og kuan ba kaning gitangtog kamatuoran nga wa gid ay kasal nga nahimo kay invalid ang ilang consent, ang ilang mga gipadayag nga mga pulong pakaron ingnon mo na diri gibutang diri. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa o sa iyang bana nga wala magluib kaniya. Kining pagluib dili lang nang mangabit, dili lang nang magkuyog-kuyog og laing tao or makigrelasyon og mga prostitute or mga kulboy. Kining pagluib pasabot ani before sa inyong kasal, basin og nangilad kang gasigi kag ingong oo, pero ang imo din kasing-kasing dili di ay pagluib na. Mura bag tapad gud mong duha, dawaton ba ninimo unsay tubag? Oo, akong dawaton. Nya sa imo din kasing-kasing, suswa pa lang ko mabuntis buanga kay kung minyo nimo. Nang luib na ka. Nya ang laki sad pangutanon, dawaton ba ninimo nga maimong asawa? Oo, padre. Nya sa unahuna din, bantay lang yung ka na akong binuang yung usap. Biyahaan tayo kang buanga ka. Nagluib na ka. Ga-oo ka sa imong baba, ang imo din kasing-kasing, dili di ay. O kana sang pagka-immature, immaturity, kana bang tao nga nang wapagid siya'y hingkod nga panabot sa kinabuhi. Prego na nato mga batanon nga mga high school, mga sana college level, wapay mga trabaho, unya nga buntis, nya mag-asawa kuno dayon, immature. Unya moingon magpaka-mature ka? Oo, padre. Nya immature de kay ka, di magikakamaong manglaba pas inyo, di pa kakamaong manglimpyo. Sige man kag duhaan ng cellphone, sige lang kag duhaan ng computer, di man gani ka manghugas. Di ba? Unya mag-ingon ka, oo padre, hangtod ang kamatayon, mubulag ka na mo. Pagluib gihapon na siya. Nagluib ka sa simbahan, nagluib ka sa katilingban. Kaya nag-ingon-ingon kang oo, kunuhay, nakasabot na gyud ka sa imong dawat, unya wa di ay. Ana, nilaing lingi sa imong tupad, ing nawa ka nagluib. Tininuod tong imo. Unya kasagaran aning mga maluibon, kana bang way klaro ang ilang pagminyo, inigdagan anas kaminyoon, muagi ginagrabe kayong kalisod. Matod pa, gansal-gansalon kayo, libaungon kayo, shiki kayo ang ilang kaminyoon, og adto na dito musoda yun ang divorce. Moingon dit, divorce na lang, kaya di na gyud makaya. Dili na mo atong solusyon. Duha gyapon ka book options. Either maghimo ka og martyrdom or unsa man? Mo file ka og declaration of nullity. So, hay may inyo, martyrdom o declaration of nullity. Depende nimo. Basin di ay sa una immature kay kapag kasal. Unya sa sige ng dagan sa inyong kinabuhi na matured na ka. Bisan sa una pagkasal nimo ningon ka, di kita ko gusto magminyo karon. Nya karon ngabot ng kasakit, ngabot ang kasakit, nya moingon din ka, ako naman ning gikuan Lord, hangtod sa kamatayon. This is now my martyrdom. So nindot kay nastanan. Di ba? Kinsa dinhi ang nangamartir na ta sa kamot. Uy. Na iniisay makak sa kabuutan na imong bana. Basig ang imong bana mo inamartir nimo. Bitaw, sige, congratulations. Martyrdom. Nindot ang martyrdom. Mo na gibuhat ni San Roque, mo na gibuhat nila ni San Vicente Ferrer, nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, na may duha ka klases martyrdom.
bloodless o bloody. Kanang bloodless, siging agas imong luha, imong sipon, siging agas, pero hangtod yung ka mamatay, pero di ka mubiya. Gitawag nag bloodless martyrdom. Ang bloody, katong ilang Pedro kalungsod, nga gidunggab gid sila, gipatay, giputlas liog, maonay bloody. Kanang muagas yung imong dugo ba, hangtod ka mamatay, bloody na, pero parihara na siya, martyrdom. Og ako nangandoy ko nga ngato untang mga Katoliko nga nagminyo, di mo avail aning divorce kung dili ang martyrdom ila. Pero mo avail gid mo anang kanang declaration of nullity sa simbahan, inyo ginang i-process. Congratulations gyapon kay ang pag-process bayana murasag martyrdom. Kay mo gasto ka, hiringon ka, mo antos ka, pagsigig balik-balik, naigamayng martyrdom ba? Nya makapamature po na nimo kay makakaton man kagdaghan kaayo sa isulti dito niya sa mga canon lawyers. Naman na isulti mga canon lawyers para mas mahingkod na ka. Di na ka magpatakag desisyon next time. Ana, sa Diyos nun nga paagi. Muna sa atong unang pagbasa, matod pa diri sa gisultis Ginoo ngadto sa Israel, ako kang nakit-an nga hubo naglunang sa imong kaugalingong dugo, kay pag anak na nimo gilabay ka, wa gani ka putlis imong pusod. Ingon anak, kahugaw ba ang tao? Unya gialimahan sa Ginoo hangtod nahimong dalaga, guwapa na kaayo, pero ang kabuang aning dalagaha ang Israel, gihimo niya ang iyang kaanyag sa iyang lawas nga mahimo siyang daotang babay, gidani niya ang mga lalaki nga mangagi sa iyang kabigaon. Pasabot, gigamit niya iyang lawas pag pahimulos sa kalipay nga kalibutanon. Motong gisilutan sa Ginoo, pero ningon ang Ginoo, pero ang akong saad nimo atong batanon pa ka, ako gitong tumanon. Pasabot, kung mubalik ka nako, magtinarong na ka, maminaw na ka nako, tagaan gyapon ti ka og maayong kinabuhi. Muna ang pagbasol, ang paghinulsol, balik sa Ginoo, maunay makapanindot og balik sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo ra man gyud makapanindot sa kinabuhi. Ang divorce dili makapanindot sa kinabuhi. Gani ang uban ni sangko ang naghikog, nagdepresyon, balik sa Ginoo. Maunay sakto. Sunda ang Ginoo, dili ang imong gusto. Bahala nagsakit, bahala makamatay, ug maunay gusto sa Ginoo, sunda na. Mahimog yung kang tinuod nga malipayon. Kaya ang Ginoo may mupanindot nato. Muna nitubag ta sa Salmo, nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Kung mubalik tas Ginoo, bisag nasuko ang Ginoo, mawagtang dayong iyang kasuko nato sa atong kadagkog mga sala, niya iya dayon tang lipayon. Dili ang divorce ang makalipay, ang declaration of nullity makalipay na. Kay nga naman gibase man na sa Diyos non nga pagsabot sa inyong kaminyoon, dili sa tawhanon. Pero kung aritas divorce, why na healed spiritually, ang iyarang legal aspect maoy na solusyonan, pero ang moral, spiritual, apil na gani ang social aspect, relasyon sa mga anak, relasyon sa mga tao, wa masulbad. Ang mga anak magkagot ang ngipon, magsigig yaw-yaw sa mga divorced niya nga parents. Labi na gyud og nangaminyog usab ang mga parents nya do na say mga anak nya mas nindot nilang pagkaatiman ang ilang second marriage, nya ang anak nga sa first marriage nga nagdivorce, nagapiki ang kinabuhi, mag-wild tong anaka og maghimo na sa tog kadaot sa katilingban. Ana na mahitabo. Mao na importante di ay nga makasabot gitag unsa ning kaminyoon. Una patamo sulod. Sabtag yun. Ako bitas una, minyo man tako. Pagsabot na ko sa kaminyoon, mas nipili kong magpari. Ako usang gipamalandungan ang pagkapari. Gitandi-tandi na ko sa kaminyoon. Finally, I chose priesthood.
Nya, with the grace of God, naordinahan ko, karon sa akong pagkapari, so far, bisag daghan kayong problema, kadaghan ko naghilak, sige lang yapon ko hilak, from time to time, tungod aning daghan kayong problema simbahan, o kasakit din ni simbahan, wa gyud single moment of regret sa akong part. Kinsa dinhi ang wa gyud magmahay sa iyang kaminyo onta sa kamot. Nang wa gyud ka kasuway bang nagmahay ka, congratulations. Ang uban di ay gasigi nag-ingon, may pagwa, sipyat ko ani. Sipyat ko aning pagkaminyo. Ana, ako wa gyud ko mag-ingon ana sa akong pagkapari, pero maghilak ko usahay sa mga kasakit o kasakitan, pero way pagmahay. Mao na nindot, and that is true happiness.